Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tugsibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules, pitsa 22 na. Buwan karon mahigala sa Abril tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Kalidad sa hangin sa Metro Cebu mas nilambo na kagahapon. Apan ang Environmental Management Bureau ni pasidaan nga very unhealthy gihapon kini sa mga gitawag og sensitive groups. Straight to the point. Dunay mga problema sa asma mahigala itong mga asthmatic kadto mga senior citizens ug uban pa nga medyo dunay problema mga kaigalaan sa ilang matawag na tog dunay mga pre-existing conditions, no? Labi nag respiratory na mga kaigalaan nga mga pre-existing conditions, may labot sa atong respiratory mga sukit tigpaminaw, medyo dili pa healthy, ha? Matod pa mga sukit tigpaminaw. Straight to the Ang point. Department of Health ni pagawas ni gyud og health advisory ngadto sa publiko labot sa posibleng epekto sa haze sa panglawas sa tao. Straight to the point. Wala mo balik siguro tagmas na pud ani day. Katong mga sensitive groups, ha, katong mga dunay mga comorbidities, ha. Straight to the point. Wala ta kahilwas mga comorbidities. Katong mga dunay mga comorbidities, kumahimo makamas na gyud ta, no? Usahay mag lisod ning atong hilwas kay ato lang agi katawa mga sukit tigpaminaw. Bitaw, so kanana ang mag-amping gyud sa kanunay, no? Gumikan ining matud pa dunay haze mahigala. Nya ang atong NDRRMC sad sigisag text nato mga kahigalaan pagpahimangno kay bugwak mga higalag aso ang bulkang kanlaon indikin. Straight to the point. Unay atong pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagaban-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, Cebu City Mayor Nestor Alchivar suportado ang gihimong review sa Cebu City Council sa Joint Venture Agreement alang sa redevelopment sa carbon public market. Straight to the point. Kato sa nagpagtagad ro butaga mahigala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. 50 ka mga e-buses padaganon dinhi sa Sugbo aron kaminusan ang pagsalig lang sa produktong petrolyo alang sa pagpadagan o mga pampublikong mga sakyanan. Straight to the point. Labi na ni nagmahal mahigala ang mga palaliton, nagmahal ang mga petroleum products, kumikan mahigala sa crisis, sumuna hinungdan nga dunay 50 ka mga e-buses ang padaganon mga sukintig paminaw. Straight to the Ay dala point. makatabang-tabang sa ni mga kaigalaan. Sa pikas bahin, usa ka dito sa Cordoba, usa ka lalaki nasamdan ang liog, human na bitik sa higot sa Tabanog, diha sa may bangbang sa maong lungsod. Straight to the point. Kini magduwag mga tabanog ron kiniting summer mahigala dunay mga magduwag tabanog ayuhan yung hipos sa mga tabanog ha. Dighuman ninyo kalingaw ng tabanog hipusan na klaro ha. Kay lisod kay nag-imo na itugway ng imong tabanog daghan na biktima anak kasamang kay. Labi pag mabisikleta ka nya dunay tabanog mahigala nga ang tugot na adiha. Delikadog masangit ka ng kalakiha. Sumuna nga ayuhan ninyo na. Labi pa ka ng Mactan area, ka ng Cordoba area, narabay mga chopper sa Philippine Air Force nga naa maglupad-lupad. Delikado unya simbako o matagak mahigala gumikan sa tugot sa tabanog. Ora ba na nitabo sa una mahigala tong UE helicopter nga ang iyang rotor mga kaigalaan na bitik sa tabanog. Resulta mga kaigalaang na hagba katong maong chopper. Straight to the point. So, kanang mga magpalupad og tabanog diha, makasabot naman ta higala kay ting summer man ron, nindot may palupad-lupad og tabanog. Makihinumdum man ta higala sa una nga mo man atong lingaw sad mga kaigalaan. Pero mo ni nga kinahanglan gyud nga mabinantayon
kay delikado sab, labi na mahigala ng mga manlupa diha sa kahanginan o iyon sab mahigala sa mga tao nga mabiktima ng inyong tugot. Straight to the point. Samtang sa kauluhan kanhi Speaker Martin Romualdez nang hunaw na og may kalambigitan sa korupsyon, may kalabutan mahigala sa 2025 national budget. Og di mosugot nga himuong scapegoat o full guy sa isyu sa korupsyon, may labot sa flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Karon mga higala nga nadakpa na si Saldico sa unang report. Although dunay miingon sad mahigala nga wa kuno madakpi. Karohon tanig asay nagsultig tinuod na ani karon. Og nadakpa na Saldico nga ibalik na sa Pilipinas. Mao po'y tagtunong mga higala nga nananghid si Romualdez nga mongadto sa gawa sa nason. Doon na may pagtugot mahigala sa House Speaker nga mogawas mahigala si Romualdez sa nason. Muadto sa abroad mga sukitig paminaw. Apan daghay na balaka nga basig dili mo balik. Ato ni kagay pagtagad lubutaga mga kaigalaan ha. Sa ato paban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pero ang ombudsman mahigala miingon nga di na sa natugutan si Romualdez nga mga sa gawa sa nason. Anang gahapon mihimog statement mahigala si Romualdez, ato ning paminawon mahigala ni ang statement. Og unsa na kay mga panghitabo dito sa suod, murag nagbukal na ni ang suod mahigala karon. Naunsa na ning ilang grupo sab mga sukitig paminaw. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita, ang House Committee on Justice mopadayon sa impeachment proceedings karong buntaga. Batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ang unang hugna mahigala sa ilang hearing medyo napikis lang mahigala mo makabawi baka karon. Kang ilang star witness, hindi panghambog nga star witness nga mao si Ramil Madriaga. Wa man makakuag impact hinoon mga sukitig paminaw. Daw na bungkag mahinoon ng iyang testimonya, wa pa gani cross examination murag naguba na mahinoon. Wa pa gani sugdi guba sa depensa, naguba nang daan. Katong pagtagan lubutaga mga higala ha. Doon na patay mga anggulo nga tiwasonon adto mga sukitig paminaw. Samtang karong buntag sad karong adlaw ipadayon pa gyud sa House Committee on Justice. Unya pitsa 29 makuno ilang katapusan nga hearing. Wa pa gyud sa kakitag probable cause. Straight to the Kung point. nakakita nag-probable cause, sige, ditso na lang na. Adto na ta sa Senate para nga dunay matawag na to mahigalaga patas nga investigation. Straight to the point. Pero wa pa probable cause, oy. Kuan na mga tao makaingon, oy, fishing expedition pa di ay. Katani pagtagad lubutaga mga kaigalaan sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa abroad, US President Donald Trump mo extend sa ceasefire tali sa Iran na hangtod nga makaduso kining proposal pagtapos na sa conflict diha sa Middle East. Straight to the point. Ala i-extend sana President Donald Trump may nalang taon nga mobalik nis normal ning among precious gasolina, precious crudo. I-extend lang sa mobalik. Unya hantod mobalik na sa normal, unya kumahimo ay nalang ibalik tong kinini ang gira pag sabot-sabot na lang mo din ha. Kaya apektado mi wa mi maigo os gira pero naigo mo tiyan sa nining kalakihan. Pagan ang sibilyan. Straight to the point. May problema ng Iran mga higala kay namasay daghang gasolina. Ang ilang pong Amerika po napoy daghan. Nasa day kagulingong source mga sukitig paminawa man sila magsalig sa Middle East. Pero kini mga nasod mahigala sa Asia o ubang mga kanasuran, labi pa kita sa Pilipinas. Grabe kita naapektahan gumikan kay nagsaligta sa ato mahigalang source mga kaigalaan sa mga petroleum products diha mga kaigalaan sa Middle East. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutanan yung mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado